Karon diri mi sa balay. Mag-edit ko karon kay para maka-upload ko. Ay, sa karon Wednesday no? O Wednesday ta karon. So, mag-edit ko, mag-upload ko karon og video kay upload na nako. The next upload ako is Friday, then next Sunday. So, good morning guys. Nihapon din ako mamahouse ako. Dayon, mag-ready ko sa mga orders na ako. Katong sawa na kabalo, nagabaligi ako mga second hand or pre-love na ako nga mga clothing, mga ang uban dili man pre-love, uban mga brand new, ang di na ako kasigo. Tapos uban kay magamit na ako nga bago pa jud nga wa pa na ako nagamit. Naaday kay kanang kuan katong sa gusto gani ka ng so na siya kanang selfie ring light na ako'y bago, wala pa jud siya nagamit. Ang isa nahali na kat nagamit na, second hand to siya. Na isa pa nga pa nagamit. Among sudan karon kay paborito na ako. Pinunuan nga nangka. Tapos bulad o rice. Pamaluto ang kamote. Nagluto pala kamote siya. Siya. Akong ayaan. Pinanggay ko sa akong ayaan. Yee, gapa jod. Liwat kay ko aniya. Nagluto siya kamote. Kay paborito ka na ako ng kamote. Dayon ang mga bata nag-watch og isa na siya yan? Jake? The Martian. The Martian? Muna gitawag The Martian kay Mars daw. Saba ka sa likod, kinagapanday. Narang kamote. Hindi may mawad ano ka ng boiled nga kamote kay paborito kinako na. Mabalo mo tayo, Chris. Nag-produce ko ka ng another vlog kay para i-upload na ako karon is Wednesday kani nga vlog about daw na pa ko sa ko title day mi nagatulog sa kwarto nilang Jake kaya nga mo aircon naguba diba so ang kanilang aircon may naga-function ng aircon po na mo di sa kuan guys guba wala na lang po na magpayo kay para tipid po sa kuryente. So, maniod to na may. Alam. Come here. Tanawas tubig. Nagbilang ka. Nagbilang ka na to. Lawak ang tubig mo eh. Si Loti po. Nagbilang-bilang. Wala'y panghimuta. Nag-video ki mami karon. Pero di na ako pwede ma-video kay na. Tubi. Video kita, Tubs. Tuti. It's a gloomy day. Kay nag-ulan man daw. Katakangit-ngit. Kamingaw. So, after 3 years, nakapalit na jud ko ka ng akong laptop. Ay, Asus na akong gipalit. Tapos, ang iya bitong charger, kay mura og higante. It's so big, my dear. I'm so big too. It's like power bank, no? I lose weight. So, dakuha niya, oy. Dakuha jud kay siya charger, ay. Square. That's just like the apple. Looks like power bank. No, it looks like the apple. Look, the apple. Oh, yeah! Pantura. Then, tapos metal ay dali. May plastic tray. Tapos, kung i-open mo siya, can you hold this, my dear babe? Hold this down. Ano siya now? Silver. Core i7. Tapos, basta di lang ko magsulti sa price o kay di na kinahanglan. Kung kinsa mo interesado mo pa sa bagong kuan. Basta kuan siya, new generation laptop, my dear, no? Yeah. So you can ask at SM, dili sa department store, check ka ng sa mga kuan good sa mga laptopan
Oo. Gipahit na ko na siya sa tapad sa Octagon. Napos sa Acer, pero nakatry na mag-umi Acer dati. And, akong so far research na ako, Asus man daw ko no, ang pinaka, karon pinaka kusog. So, nagpahit ko ani. Finally, pero akong gipahita is pink man unta. Nagkatawa ang lalaki kay, nakita ko pink. Nakita ko pink, pero Acer siya, and i5 siya. And, dili siya, of course. Dili kay siya paspas kumpara aning isa. Ganyan ako sa lahang, anong wala man may pink na kulay ngayon aning, anong panglalaki man kayo. Ganyan yung po si Chris. Asa man ka sa pink nga kulay o sa mas paspas. So, no choice na lang. Ikuha na ako. Nagkatawa siya kayo sa kwa kay mag-medyo kay ko nag-uul ba nga nung kuan. Nabi sa gold sa Lenovo pero kuha man to i3. Okay, so, mo lang to. Panghinambog na gamay ako ang laptop. After 3 years, nagka-laptop na jud ako ajud. Kanang MacBook man good. Kadyo to na ako na nagamit. Tapos, after mga nag-stop big vlog, gigamit ni Chris. Dayon, naguba niya. Guba niyang battery. You broke the battery, my dear. Kaya mo na siya. Master ka na siya yeah. Dati, nang gipaitan ko niya ka ng laptop na Lenovo, no? Pink in color. Tapos, after 1 year, naguba ang yung laptop nga katong dito sa US pa siya. So, napait pa siya Lenovo nga black. Kabalo kang ako ang laptop ng kabat og 4 years ang iyaha. After 1 year, namatay na. Naguba na. So, ang laki lahi ra jud og kanang inampingan sa babae. Nalimot ko og ad kanida siya nga laptop kay 2-year warranty ni siya. Tapos pagpalit na mo ani na ay free na worth 1,000 na accessory. Tapos ang ako lang nati kay kuan kanang headphone tawad to sa kwarto na wa dere. Tapos na free siya nga bag, of course. Murag ka dapat ata nimo og kanang kuan kanang laptop na ay free nga bag. Di jud ko sure. They can't see you. Di jud ko niya makita. Pero nag-walking mi karon. Let's go this way, my dear. Gabi, of course. Karo kayong gabi. Di makita kong naong madunggan lang ko ninyo. Wala lagi mga suga ang mga kuan or we're going this way. Murag useless man ni oy, hindi mo ko makita ninyo. So, lang ko video. Nabot na may sa balay. Manay suga. Hi, Todd! Nangating na, Todd. May masamang kinahantungan. That's it for today's vlog, guys. Bye-bye. See you tomorrow. Tulog pa po na ako, mga babies. Asabi. May bisita. Hi, Mai. Good morning. Good morning. Bigat lang may kaday. Huwag kayong lantas ang kuan. Ayun akong bugas ngayon, no. Gusto naman kaday, oy. Okay lang. Kasi may video-video day. Kita katiyaman. Oo, dyan ka. Amo na. May mugbog ba ko? May mugbog sa ako, ha? May mugbog sa ako, guys. Kalain, kini ito buntag sa iyo. Mugbog. Ibalhinay mo siya, May. Ibalhinay. Ano
Siyam. Kay gimingaw na akong inahan sa iyang kinamanghuran. Hi! Project lang ng spin mo. Ala, wala siya kabalo ko nag-vlog din na makita niya. Silingan na muna siya sa tiyaman. Saring yun na, Oh. makita ka man. So, kaya tanawa mo YouTube ba? Kaya para mahimuot ka. Di mo ko makita sa YouTube. Good. Ha? Di ko makakita. No? Ang signal, no? Napalit ko na yung laptop. Bago kay ako ang kuan. Kanang ilisan ako ganang editor ba kay nikamo man sa kani kasabot sa mga Tagalog na kung mga viewers ba. Uy, Wala mo kanang silingan. kaya ito ba? Kamu sa na siyang muli, day? Karon, kung na ha. Sa SDA ba na siya ikuan transfer. Stay. Chika-chika. Basta lagay mo silingan, chika-chika dito na. Ano lang. Ano dyan, piklat na ba na siya ay pula ka yung piklat. Kaya na yung mati-te. Ha? Oh. Kala lang. Ano? Naapadiri ang Budget kina siya as in. Naapadiri ang gawin, oh. Balik lang may. Ha? Guys, so nawala mi sa passing kaniya. Ambot lang something nga nag-change sa amo ang kuan sa amo ang plano. So wala mi kadto sa dapat na mga tuan. Pero ako ang magpapa, naabot na. Kung makitin sis, nasa diri. Sila ay nasa diha kay diri mami matulog sa mong kwarto ni Chris. Tapos hi. Say hi. Hi. Kita di mo. Hi ma. Hi pa. Bago na lang abot. Wala mo lang tas akong YouTube ha? Ha? Wala mo lang lantaw? Sa... Wala, dili ka about ni signal nito, no? Ano, dalo dito ipagawa sila day. Tala mo dito. Dayon? Okay sa man eh. Siko na, ang inahan. Wadto na dito. Oh, nakaw na dito ko. Aliluti! Nagdala sa prutas. Kaila maning? Of course, kaila kay mo na eh. Lansunis. Lansunis ug saging. Magkaon day ko karon. Muna yung paboritong juice ni ni Chris. So wala kay ko karon ano? Ka-vlog kay mami gyatong importante nga lugar. Hi Chris. Hey, look at I my like shirt. your t-shirt. Relax. Relax. I need to relax. This one also is so nice food. Failure gave me strength. But ginawa na siya labhan. Kanang iyang brand is Men's Club. It's my favorite. Napalit na ako sa kanang SM. Tapos on sales lang may there, no? Yeah, 5 for... You buy 5 for 1,200, almost 1,300 na. 5 na kabuok. Oh, Asa gani ni? Ni mo gipalit nga kuan? Persones? malimot kuma. Ganan ko ani ba? Fitting mo siya. Fit akong kuan. Dili mo sa fit kong lubot no. Mandabi? Atas yung lubot. Rated PG. Sige, mag-bye ta mga. Bye-bye. Good night. Night.